Duha ka trekkers nga mikatkat sa Mount Kanlaon ang gikatahong missing sukad kagahapon human mibuto ang bulkan niadtong Lunes sa gabii. Base sa taho nga nakuha sa Sun.Star Bacolod, ang trekker na ila nga si Ania usa ka Polish ug ang iyang local guide nga si Villar. Dili sila makontak sa ilang mga mobile phones ning pagbalita. Ang Kanlaon volcano mibuto niadtong Lunes sa gabii ug gipaubos kini karon sa Alert Level 1. Base sa advisory sa PHIVOLCS nga sa 24 oras nga monitoring sukad Lunes sa gabii, adunay 11 ka volcanic earthquakes ang natala. Karong buntag mipagawas ang bulkan og dirty white nga steam ug ash plumes nga miabot kadto sa 150 metros ang gitas-od gikan sa summit crater. Ang publiko gipahimangnuan sa dili pagsulod sa 4 km radius permanent danger zone tungod sa posibilidad nga kalit nga pagbuto nga may dalang init nga alisngaw kon phreatic eruptions.